Good afternoon guys. So ipakita dahil nako ninyo ang katong mga napamalit na ko gapon guys kay nagsayo ko kuan guys adto sa market kay nag-jogging mi Monday morning sa Sunday. So wala na ko ninyo pakita pag-abot guys kay ngit-ngit naman gud siya, and then maot man ato ang kuan kanang effect sa atong camera. So karon lang nako ipakita ninyo guys. So napalit na ko og kapayas duha ka buok. So ang isa ka kapayas ani guys ako nagikaon gabi. And then itong bangos na gawin kong daing na bangus. So ang kilo ani guys is 150. Pichay na to guys is 90 ang kilo ani, so giisa na lang nako siya para na sa ako ang tinda pod. So pechay with egg. So nagpalit ko og opo kay ako ni siyang butangag pechay, and then igisara siguro nako siya guys. Then next is kaning utan nga 50 ang kilo. So ako ni siyang butangan og gata ugma para sa ato ang timbos. And then of course ako ang kalabasa para sa ato ang kuan, para sa ato ang lumpia, then bihon. So wala ang beef look wala man masulod. So ang beef look na ko guys abrihan na lang nako siya daan diri og kanang back to back na abri kay bisod kay abri diri guys kay wala ni can opener. So nagpalit ko og magic sarap pot, and then oil. Lumabas ko oil na ko guys is 1 kilo. And then for gata is mogamit ako og nor gata. So mo ni akong gamiton guys nga atong tuno sa atong utan. Nagpalit ko og oil og camel nga soy sauce. Nag-vlog na lang ko, and then nag-haul sa mga napamalit ako gapon kay kita ra diri walay magsaba-saba. So mura to ako ang haul karon guys. Bye. 2,000 years later. Buta na. Lang. Langita sa toy. Palit na tayo yung ipalit to. Piso ko. Murag na madayas. Buta ba? Kana? Naman ko na ako managdili. TV? Oo. Akong gihatag sa random. Gitaydan mo ni siya dahil nilok yung kani ako ay life money ginawa ko na money ginawa ko pila 1K tapos na kanino ay wala kasabot mo sa ni is farm for 35 minutes ilang na oras ay 2 oras
uwi guys, nagluto dahil ko og ginataang gulay. So ala ko guys, nagbutang ako og ginger, sibuyas, bombay ug ahos. So gipagawas lang sana ko iyang sabawa sa ko nagbutang og tubig. And then magbutang ko og tomato. Let's go tomato. So, mag-depende sa inyo guys. Mag-butang gab mo o kamatis. Dito ako mag-butang ko o kamatis. So, natural ang kananya na guys. Natural water. Ang dito ang pagkagawas na mo ay muluto niya. So, sa ka nag-add o water. So, maglagay ako ng konting magic sarap din. Huwag natin masyado gamihan kasi may timpla na yung ating gata. So, I use Coco Mama gata. So, ibutang na nato niya itong talong guys. Kaya naluto ng ato ang mga kalabasa o upo. So, mag-add lang ko o gamay ang tubig. Banha kaya kung iprito. So, na ako yung gamayng udlot sa kamote, guys. Focus ka. Focus. And then, this one is alugbate. So, yan na yung ginataang gulay natin. So, luto na yung mga gulay. So, ilagay natin yung ating alugbate. Ilagay natin yung gata. $2,000 years later. Padagat na po ning mga tindera. O, diha may maligo kami. First customer karon. First customer. Mong kauban kami rin naligo.
Good morning, ya. Joke. Asa tayo? Oh, nagsamok sila sa entrance. One, two. Ang bata, pila day? Kamera, kita ra? 1, 2. 250. 250 lagi. Wa man sila labot. Kita gali onong gali 250. 300. Mura nilang space, guys. Oh. Asa daw ta? Anang kahoy dapit ya kay di init. Ha? Diri na lang. Dito biya. Kato. Ate ka na dili tama ko nag-init ate. Ni oh. Haman. Ali be. To pa dito dai? To pa dito dan? Aw. Dadana. Be. Oh, di ba? First customer mi wala pa'y tao. Kami pa ang nauuna dito. Aga, mayroon lang space. Ako na naman wala man tayo. Wala kita'y payag. Hello, kapito. Ang katin si ko tag 500. Awa, tanawa ma. Kami dito may nagpupo. Mahaw sa amin guys, kayo kami pamahaw. Nakabalo siguro siya sige kung Alang katanaw hala. niya. Muto na. Ingon siya palit sa kung masima-sima di kay Tira mi naligo guys, oh. Sa mga taga Cebuan, himodere, try ninyo, limpyo ka ilang beach, ilang CR, kay walay problema. Ilang tubig kusog kaayo.